ano ang Mag-plan ko karon. Asa may dagkag sa kita lang kung saha niyo. Itanom yun ako. Tuara. Kuwaunta ka. Ikaw mo ako kuwaon. Kay ngita ng panahon na ikinabuhi sa kubi. Ang magtanim ay bibiro, maghapon nakaduksa. Ang atong lupapon ay arong atong itanong. Ang laya atong itlog. May oras ron. Tanga. Help me! Help me! Tanga. Tanga. Lintik ng kinabuhi. Ane! Isaha akaan. Sakit akong hawak. Okay. Pag-amigat nga sa mukan kaayo. patya. Udah, patay ka. Patay ka. Udah, patay yun lagi. Udah, patay. Gambo, tara, ato tang papi paps ta. Nagunsa ni magapon. Ay nang litag ragod. Unya amo atong tibawon karon. Tara, sabay tata. Ay sa, ngano ako man? Asa man si pusang ligaw? Ay to agi kalintura. Namayot mong gusto gabi eh. Nya, pag uli nataliksikan ba? Dalapas mo na to ba? Da lagi. Mamayutay man tagam. Sus, utro pod biya ka. May magwala ta ka nakitaan. Wala lang yung ka mataligsik eh. Ah, mao na kay maninood bandayon. Ay sa ba? Hinayon ng tingog duwa madunggan kita. Ah, mauna mahadlok man di ay. Bayon. Magtulan tayo na papipaps. Manibaw mga ta. Tara. Uy, Pops! Uy, Paps! Uy! Na, bungulap na yung tawhana eh. Uy! Magdungan ako tabay. Sige. Uy, papipaps! At paghilo mo kay nag-replan ko! Alain, masuko man noon. Sama na ka diya, Paps. Kita nga nag-replan ko. Isod pong nang laba ko. Kita ka nga nagbangag ko diri o. Napay sa hao kadako ana unsa man ka buta ka bungol. Relax lang, Paps. Ka-high blood ba? Kinsa may dili ma-high blood ana nga klaro na kaayo ipangutana pa gyud. Ikaw hinon ako itanom diri ra. Dili man good Pops. Ano ba? Manibaw tata sa tong litag karon. Tara, ako na. Tara Pops. Tara, tara. Kapo na kayo. Basta wa kuha ha. Dali, dali, dali. Kamu una. Dali. Haha,
Tarungan na kay maigo ta. Okay. Karon magtibaw ta. Ikaw Piccolo. Ato nya panawag kog makakuha ha. Okay, Pops. Ikaw di ay. Kuyugi ko. Ay, gwapo ani si Dambo. Kay si Dambo buy nasun kay nignaong. Okay. Karon Dambo, kuyog mo. Ah, di koy. Napalay bitin dia mapakanta. Nagdako ra ng lawas nimo. Talawan kay kang dako. Wa pagi siguro nga bitin mo yung hadlok nimo. Grabe po ka, Papsoy. Maka-hurt, mangkag feelings. Mangkon nga, tambo ko, pero nagbirahon ko ng bungot mo, baling ko na sa mulubot. Oy. Unsa man na? Manibaw tao, ipakong tamong duha. Pagilom! Ipait sa tahinoong kang Dambo da sa pa, mawi imo. Oh, nganong ako man? Abi kay ako dako. Ay, nganong magbuot man po ka nga ako may direktor. Unsa man, dili mo mangundang kay muli na lang ko, kamon lang diri oh. Alangan si Paps, unaw-unahon kayo. Nala, tara, kay aron mahumantab. Makalimot ko nga tikling atong tuyo, Rob. Ay na, araw man din na. Dali na mo. Na Pops, dali, nakakog tikling. Ikaw ba? Tikling trap gani, no? Unsa man day mong gi-expect di ay, Dragon? Doklon tahinoon karon? Una na po na siya oh. Anong perminti man jud kay iso Pops? Ikaw mang good food kay mura man kag abat. Nonsense man kay kag mindset. Kinsa mo gud po hindi maglagot ana? Kuha na kay makabuhi pa na ron. Di kuhaon kadali rani. Wa ana. Dara oh. Agay! Oh, Agay! Agay! Maak mo ni Bay! Bi, tara. Haha, kada ko sa mong tikling. Sugba! uy. Ahay, alas 11 na. I-relax na yun. Lagon sa kuto sila. Asa ka ito sila ron? Uy! Makakaon na yung ko! Ikaw ba? Nang yung bagay tao ba? Kabi pa ako para luto. Wara sila. Kita og kataguan kaya akong papuratan. Hala, bay! Hala, nawala na! Ana, tanawa, nakabuhi na! Usa man ang kalakihan ni mo boy pakyas? Sus! Pagkaon na unta, nakabuhi pa yun! Pakyas yung kang pakyasa ka ba? Nakabuhi gyud eh. Pasinsay gid mo bay. Abi na og asa mo gikan ba? Patay yung garon. Piccolo! Dambo! Attack formation! Oy. Ewa, pasinsya lang ikay bay. Diyan kayo ba? Ang kurang ka! Nakabuhi noon! Diba? Hoy! Tama na na! Tama na na ba? Help me! Help me! Naana po na siya oh. Na gani. Nga nung magbuhat na. Anong ako man? Abi kay ako dako. Ay, lagi siya yung tanong. Ay, Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.